Guys, for today's vlog guys, lakaw na si Banana guys, kay ihatod niya ang anak sa iyang boss sa school. Narao. Bye. Itgit lagi. Nawagin sa kuan man. The light. Light in the kuan. Adlaw. Dayon, maglabay na lang po kong basura guys, kay para. Agoy, wala ay basura sa sulod. Magkuan po mundo. Na, abi na pug ako. Ay, ang kiat ko. Ang kiat ko. Okay. Kiat kindo oh. Ay, nanay. Bye. No. Ay, nay. Agay. Saan ka, nay? Yung mga anak niya na kay na ano na. Nahali na lahat. Talaga? Kahapon. Yung kahapon kinuha yung puti dito. Free na lang ako yung isa. Tapos yung Magkano isa? 1.5 sana. Mag-ano man sila na 1,000 lang daw. Sige na lang, at least may ano ba. Tapos yung isa na naman gihatid namin doon sa Danlugan kahapon. Agay! Maharap talaga. Bungbuang man na siya. Ilan ang kuwan mo? Nabinta? Oo. 3. Tatlo. Naka Kaya pambili ng ano? nag-ano kami kahapon, grocery, tapos nagbili kami ng pagkain nila. Okay, anak man nila yon. Binilhan namin ng dog food. Magawa ulit tayo. Hindi na. Ipos na namin si Inday ni, kaya mahirapan kami mag-alaga ng tuta. Hindi kami makatulog masyado. Si Rolly, yung dugo niya, nagbaba kay, hindi man kami makatulog, mag-iyak, bangon man talaga kami kay ipadidi sa nanay. Kaya ipils na namin si Inday. May pusa pa kami dyan na 8 lahat. Ay, ibigay pa namin yan. Kung saan namin yan ibigay. Pusa kasi mabaho. Tai. Tapos ihi pod. Na. Ipang dispatch mo na yan. Ibigay namin na ay. Ala! Hello! Start up, but... Oo nga. Ay, bots, kailan man si bots ano niya? Kailan ay? Hindi nga lang na niya ganit. Si Kobe? Si Cookies, tayo na. Cookies! Cookies! Ay, tanan man sila, pati ito si Abby gani. Kato silang... Ang Belgian kay Iso. Naman ito yung husky nga katong brown. Naman to. Naro diya. Sige. Ito no? Pwede magkakapako na to. Ay, sabi ka. Bye-bye. Bye, Ampeng. Atong pag-asong si Inday. Ayaw, sige, kuan. Nay, mga kiat kayo guys, Awa diya ba kay pag-asong na to si Inday? Ali, Day! Awa diya lagol! Inday, dali! Dali na! Na! Agay! Sakita sa kung paa. Uy, nakambrasan. Uy, kinisubot
oats guys. Oy, kanang hyper kaayo ba? Kuan maharot. Gusto siya dula-dula pero yang dula masakitan ta. Diri maglabay sa akong basura guys para di magtapok sulod. Na buhi akong gabon. Na ang bulak na ko nga kuan oh. Snake flower. Nabuhi akong gabon oh, gwapa kayo. Nabuhi man. Naglabay ko basura ko sa ibutang diri ang cellphone. Patong sana ako diri guys. Ay mahulog. Lain na itong malata o di malata guys kay para kwaon nila guys kay kung di mo ilahi di nila kwaon gando na sa gawas. Kuhaan ako daan si banana o si pintina kay humulan ako daan para ayaw niya na lang di ay kay ugma pa man gud niya imnon. Aga buntag sa iyo na siya maginog sa pintina. So karon ako mag-inom ko og blotter net. Nga naman ang alakuan oy nyo man ang gikuan ng sani ngalan ano kaning say nalimot man ko ato nga kuan oy. Ako sa ni hugasan para limpyo. Ano sa guys? Dili ilag mahulog ang cellphone ni mami. Hulog ang cellphone ni mami ba? Oh, sagot. Muna tagugas og basurahan guys. Awa pa ba? Ano ko pag-agi naman ka diha. Guys, samukan guys oh. Iko pagion guys. Ano ko ni. Okay, magkuan ko sa inyong pagkaon, mag-ready ko sa inyong pag go. Go ika ha. Na. Sabo kay magni. Kuya. Sing sa baa ba makalagot kaayo. Ay, Diyos ko Lord. Ako sa ning ibutang diri kay hugasan sa nako ning mga kuan. Mag-inom sa kong blotter net guys. Against the light man siya diri ay. Bali na to diri be. Okay, against the light siya diri guys. Maklaro. Ano? Na, oh, di ba? Gay. Oh, lagi dia para di matumban. Laro kingkon. Lagi na ko blotter net guys kay murag mo gawasay ang ako menstruation guys para mo kuan siya ba mo ana gid siya mo kusog.
Nami siya guys ay. Daga na kay kog herbal dimintin. Okay man ang herbal good kaysa kanang mga kuan. Nay man ni sugar kadi man ni maka. Minsan ni dili ta ma-overdose. Gasa na bunidaan atong hugasonon para di maghuot ato ang banggira. Humot man ni ang kuan guys, sabon guys kay nagpalit ko kanang sabon ra gyud sa plato kani bang bar. May kong gipalit kay di ko ganan ato bitang sa naasa kuan guys sa katong sa to kanang mga ingon anak kay kusog kay siya gula ni humot ang plato niya sinaw. Uy, ning kat-kat po ka diha. Di lagi mo kat-kat diha ba? Buliyagon mo mga iringay. Guys, unya rami mga unsa kong banana guys kay muli ron pud siya dayon guys ikaw man to niya hatod ang anak sa iyang boss. Muli din siya. Kay unya mo wa naman pud to siya guys mo kanang biyahe siya ipil unya kay kuha unya iyang boss. Dayon uli ra po dayon sila. Naba na to ning trapo. Dong, wa na kay tingog dong. Atong iro si Dudong gawin napagaw na kasi giog kuan na wa na tingog. Thank you Lord. Pagi ko kakaon na ni grasya. Lahilom day. Di sige ko anday. Saba kay kung iro. Basta na yung tao sa gawas guys, anak yun nakasaba sila. Saba man kay kadudong gamay. Uy. Uy, inday. Inday, marugi. Kulira. Inday guys, marugi kulira. Karon guys, mag-prepare ko og pagkaon sa mga fur babies para makakaon sila og sayo.
Isa ka ha. Ay, ana na ko dito para makuan dito siya. Ana. Prepare ko pagkaon nila. Iri akong isa ka iring si Pering wala din uli. Para man siya di sa gawas o di siya musulod diri, maglok siya musulod. Nga akong pangitaan kaya hatan ako pagkaon di na ako makita. Pero wala na pagkaon makita na ko siya guys kay makita siya nako muduol man. Nya mo gyapon wala ko ipakaon kay wala na luto man. Sigaw sa akong sigaw para hayat. Na para hayat. Pag wala di ami kaya kay magkuan pa ko kay init pa ning kanon. O pag ganit pagkuan ako guys nagkuan na. Nagkinaraw na sila. Dili lagi mo kat-kat ha? Kay kuan na diha plato. Na guys. Ready sa breakfast akong mga baglungong for babies. Maglungag na lang kong utro guys kay daghanon na ko ilang pagkaon guys. Dali raman maglungag. Labaw na ni si Bots kinahanglan din siya daghan kay kanon guys kay rabuyat imo kaon among Bots. Maglungag na lang kung do ka baso. Dagol! Istulang guba kasaba ba ng baba. Mura magkuhan sa makina. Dito sa kay magkuhan pa kong pagkaon. Nasaba na kaya kong mga iring guys no. Nakadungog mo. Ako sa aming kuanon magkilis ako bugas. Kay maglungag ko utro. Lungag lang ko doon kabaso lang. Ako ragi akong i-steam sa bago siyang luto. Hindi raday na ako niibutan ka ng hapit na maluto para dili magbasa. Hawa lagi din na ba? Kuini akong mga iring but na lang. Magkuha tag bugas. Kuha tag bugas. Kaya maglungag tag utro. Yan guys, among bugas na diri guys. Alright guys. Here. Atong sinapo dia.
Nya na Rosel ah. Sige na sunod akong Rosel guys. Tanaw na kayo na siya. Jut lang Rosel. Kaon karon day. Maglungag po daan guys kay guigo kung mabot si banana mangaon na dayon ni. Dali raman ni. Inito na ko among tinula. Lami kay among tinula guys kay butangan ako og picture din niya manghon na pug alugbate na pud ako ibutang para lami ba. Inito ni alugbate ibutang kagahapon kagabi picture karon alugbate na pud ah. Lami kayo. Magkuan day ko guys kanang naguba man ako ang blender good guys so magpalit ko otro blender guys kay maoy ako ang kanang mabuntag sayo guys. Magblend ko og kaning kuan kaning malunggay akong imnon butangag honey. Dagan po na siya benefits guys kanang malunggay. Mo man gi-maintain kung bana sa una guys unya kay naulian naman to siya mo tong iyahang giundangan. Kay usay do yung kuto-kuto maghapdos mo tong giundangan niya. Mo na yang gi-maintain karon kanang serpentina na. Trapuhan kay para di madaot atong rice cooker kay madaot tong basa ibutang. Na. Safety kay itong rice cooker anak dili ra ma daot. Ni anak na to gamay. Kina. So karon prepare na sa pagkaon nila. Kay, mga bana na kaayo. Ay, Jesus Christ. Hugaw kayong kaldero. Kay, sa uling ko nagluto ani gabi guys. Kay, basta sulaan nila guys. Sa uling dito ko magluto. Kay, dugayin man ako kung para dugay madaot. Lana-lana siya sa ano, katambok sa tamban. Tambok ing tamban guys. Dagko king hiwa. Tag 90 ang kilo ani guys. Nasaba na kay sibot. Bots, sira. Nara guys, ulat ko kayo. Ulat, bots. Bots, ulat. Grabe ka banha ni bots. Mura siyang mahutag pagkaon guys. Sayang ka banha. Mura siyang mahutag pagkaon. Anak tayo. Unahon ako naglatag sa bots guys. Kay hindi na undang nag-aw-aw guys. Kung dili mo na taga-ag una. Abnormal na. Nga na guys. Nga na guys. Nga na guys. Na di na siya undang guys, sa di na tagaan. Anak ang naiwing. Dali na. Hindi, no ha. Ang kaning gabmay. Dali Dali na. Nangaon akong mga iring guys. Nara kong iring gagmay. Nangaon na sila. Ako mga iring dagko ni Ara. Nangaon na.
Karon, prepare na po ko para sa kong mga dugi. Ano na ko si Bots, kay perti ng paggabanhaan ni Bots. Di na makahulat si Bots sa iyahang kaka. So, na ko hatag si Bots. Nga na dahi, na ko si Bots dahi, kay di na makahulat. Wala, wait lang. Hindi po kayo siya, ano daw, unahon si Bots. Unahon na ko si Bots, guys, grabe. Kabanha, oh, dili madunggan na to ang istorya sa vlog. Bots, ulat diha, Bots! Kahulat karon. Dokol ti karon, dokol. Kahulat ta. O, tanan nga, ausik na ng tubig diha, Bots. Hindi pangkuan. Sabi, si Bots fit, eh. Hatasin ako ni guys, eh, kaya di na siya mundang o tili matag. Mundang ito dito. Nawa, nangayabo na ang inyong nun. Dili na itong gamay. Dili na itong gamay. Dili, dalong gamay. Ay, garas inday. Garas inday, kailangan na dang turn. Inyo nang turn, day. Gara inday, sila. Inyo na ka. Inyo nang turn, day. Inday's turn. Ani mag-alaga og mga for babies, guys. Ginoo ko, hasol kaayo. Pero sige lang, kay makalingaw mampod. Day no? Isa gahasol, day no? Lingaw, mampod mami ninyo, day no? Tangan na ito pinirito. Si Inday, kay request ng Inday Pinirit. Nag-request mo na si Inday Pinirito kagabi, guys. Nabutangan daw yung platong Pinirito, guys. O, nabutangan na to ang kuha ni Inday Pinirito. Tayo dayo. Tiya. May asudan Inday. Uy. To saning humanon diri. Day, kay idungan na ako ni hatag ninyo, day. Gandagol. Sige, dagol, guys. Gamay rin na siya kaon, guys. Ang kusog kay mo kan prebuyag kani si Dudong Gamay, si Inday, ug kana kong husky mo. Grabe kay mo kaon prebuyag kaayo. Kani si Dudong Gamay at si Dudong Dagol. Gamay ra ko ihatag niya rice kay kung daghanon di man pud mahurot, sayang man pud. Manang ginagmay ra. Mana? Nagtimpla, guys. Ako na ni ipanghatag sa ila, ha. Nahilom na si Bots, guys, no. Basta matagaan na siya luto, guys. Pagkaon, hilom na siya. Wala na yung Bots nga. Ba madunggan tinda ko, ah. At to saan ibalik dire kay para di maghuot ang ato ang. Dali na. Uy, si Rosel sa day. Ako sa day ning tagaag sa shi. Andaman sa nako si Rosel. Kay para doon gid sila tanan. Ano na ang kadiya nga nara man inyong hao. Isto gusto ko ay. Di pa mo si kuan ba magkaon diya. Ang carousel, guys, basta morning kani gyud na iha. Nya na day, ha. Ano mo ron? Ay, distribute na lang. Okay na. Puyo naman. O, dadong. Dahon. Dadong gamay. Hindi. Yan ang carousel. Dadong gamay, oh. Rosel, wait lang. Rosel, no. Dadong, sige na. Pagdaon na. Ganyan mo magmarites. Dadong gamay, kaon na. Yung marites, pag-itwin. Dadong gamay, kaon na. Yung marites, pag-itwin. Bisa nagkaon na. Ano, 1
Hilokon kay mahal baking isaan ni tag 29. Ara guys, mo ni ang sulod sa kang Rosel. Mo ni iyang may, morning breakfast. Ana? Dali, yan, sunod na guys, kita siya siyang pagkaon. Mo ni iyang morning breakfast guys. Eat na. Eat tira ha. Akong saradan kay di ni saradan guys, kung ano man na siya kanang ilugan inday niya, dali ra kay mahurot og kaon inday kay paspasan. Tara guys, nangaon na silang dudong gamay. Si Inday. Og si Dodong Dagol. Maon na sila guys. Si Bots. Hoy Bots, nganong wala man ni mag-iorot mo ha Bots? Awa, ting pagkakuanan niya wala ay gihurot sa amaw. Gabay to basura. Basta mamanan na sila kaon guys. Ako na kay ko ginhawa ana. Kay makapahuway na ko. Paabot na lang kong banana. Kaya ginawa na ko dako guys. Ito na ning trapuan ato ang kuan para malimpyo ato ang panggira. Ana. Ang mga bukog guys kani di na mo na sila pakan og bukog basta pag bukog sa isda. Tigyan mo na sila pakanon kay unay makadaot sila ha. Ibos Big Boss na. Si Big Boss kay mukaon to og bukog. Makaon si Big Boss og bukog. Na gasa na to ni anam. Ay, natumba ko ang camera. Gasa na pod. Para wa na joy hugason. Din mango din kog alugbati ron dito guys. Yun na ito ang palibot. Day. Yurot, may imong kuan, Day. Pagda to kay sayang, ha? Hala, very good si Inday. Nahurot. Hehe. Very good kay si Inday, guys. Nahurot niya iyang pagkaon. Winner si Inday karong adlaw, guys. Winner. Winner, Inday. Winner. Na, Inday. Winner. So, diri ratataman guys. Salamat guys sa inyong support sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. Thank you sa inyong tanan guys. Ug amping tanan na I love you all. God bless. O guys, salamat usab sa inyong pag-like and share ug follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong Reels ug TikTok. So, bye everyone.